Po, nakatag-og grasya nga tunay tao nga makatabang na ako. Sa akong pagsimba, na-imagine ko nga asa man ko sa pagkaon. Kulang pagkakaroon ng pagkaon. Wala kay pagkaon ay? Oo, pagkaon sir. Kanang muragig naglisod kong pagkaon. Dili kinasing-kasing. Dili gid makatabang sa imo. Kung kwarta lang ang ilang ipalabi. Matabangan maday ka sir kung ang tao kung kwarta ang ipalabi dili ang pagtabang sa iyang isig katao. Nay, may buntag. Sir, ang paglakaw-lakaw sir. Magagikan. Salamat yapon kugikan ko simbahan sa iyo. Oo. Una, pagbalik na ako, wapag ako'y pamahaw, kay nahinay ko kay ang tuhod hubag. Wapag Diri asa tanay. tambal. Gali. Yan, Dira nay. yan. Sus, Ginoo. Asa magagikan nay? Sagikan ako. Sa balay ninyo? Pero gikan ako simbahan. Yagi naman akong birthday, wako'y handa. December 9. Uy, belated happy birthday na ha. Wala ko handa. Simba lang ko importante. Nagsimba na lang gyud ganay. Nga sa akong pagsimba, na-imagine ko nga asa man ko sa pagkaon. Sige, lunupan ko sa ang balay. Lapo kayo, kada sumagko, ang tuhod ni samot kahubag, warabay tambal, hubag, gamay. Nya, salamat sa Ginoo sa akong pag-ampo. Nakatag-og grasya nga, tunay tao nga makatabang na ako. Siguro kamo, ikaw sila, makatabang ka sa ako. Pagkakaroon, ang nagkinanglan ko karong tulong, tabang. Ginahanglan kag tabang nay. Paitin akong sitwasyon. Unsa man ay panginabuhi nimo nay? Kung panginabuhi, maglakaw lagi lakaw ko. Maglakaw-lakaw ra ka. Maglakaw ko niya. Namang gyapon grasya niya tag nako kay maluoy man sila sa ako. Okay, bali nay mangayo-ngayo na lang ka ana. Dili lang mangayo ang Ginoo ra may nakakuan. Kanang nay tawo nga muhatag sa imo nay. Maulaw ang puko sige pangayuan na kay mura ko makililimos. Ako lang ang naluoy man sila sa ako. Sa akong sitwasyon. Ngana ang balay, ilunupan, lugos gani ko kakuan. Nanan ko'y barog nga balay nga ang katulgan. Katrabaho nga ako lang pagkakaroon ng pagkaon. Wala kay pagkaon ay? Oo, pagkaon sir. Kanang muragig naglisod kong pagkaon. Sus, Ginoo. Wala na day kay na trabaho nay, wala na ka Wala trabaho. na, bugay na kayo, gibawalan ako. Sa una batanon pa ko. Trabaho bindo. Unsa ra may imong source of income karon nay? Kaya Kanang imong income karon, mo lagi na nga. Amang gyapon grasya, kay namang gyapon marandang. Pagkuan marandang. nay mohatag sa imo. Pag naipalit og kape. Sus, Ginoo. So dawaton lang nako kay grasya gyapon Ginoo. Kag Ginoo baya may nagatag og kuan sa ako panalangin. Kay kinasing-kasing yun sir ang akong ka. Sir, Pasko ra ba karon sir? Nagsimba gyud ko sir. Bisag wala ko handa agi na akong birthday. Nagselebrar ang gyapon ko kay ngano. Bisag wala ko handa sa akong sitwasyon ko nagkinanglan gid ko og matulungan. Sus, Ginoo. Pero ang akong pagkaon matag adlaw. Ikaw ra isa sa inyong balay nay. Oo. Nya nay akong apo nga eskwela pod, luoy pod. Kinsa may nagpa-eskwela sa imong apo nay? Mauman na karon ang pa-eskwela maundang gid siya. Muundang gid siya kay walang-wala gid nay. Lagi. Sus bright Trabasil. Sus, With ampo lang ta perminti sa Ginoo nay ha. Kaya ubanan man ko sa akong apo niya karon ang among ipakaon ug ipa-eskwela. Nay wala jud kay handa sa inyong balay karon nay. Ay wala na. Basta akong una sa tanan sa akong pag 9 sa December, nagsimba gito. Buwan akong pagsimba, taud-taud, mga 1 hour yun. Nagkuhan dito simbahan. Ako hindi. Mga 1 hour ang imong Oo, ako ampo nay. hindi ko ang tanan ang akong mga pulong, ang akong kinasing-kasing nga istorya. Gagikuan ko sa Ginoo. Karon nay aha naman ka padulong. Agpadong na ko uli. Padulong nakag-uli. Eh nakakapi naman ko, mag-relax na po ko sa balay. Sige nay, nako ihatag sa imo nay ha. Lang, Muha na ni nay oh.
Pamasko na ko sa imo nay. Oo, ako gining kuha na, sir. Mga kuha ni sir, kanang akong katawa o ang pagila sa kalipay ni sir, ha? Unya. Ampo lang ta perminti sa Ginoo nay ha. Unya, sir. Una Nya sa nay karon nay ikaw, tagaan tapog ka og pang kuanin mo nay oh. ikaw, sir. Agampo po ko, sir. Nga inakay pamilya, dili kay ako ra. Yan po nga. Sa imong paghatag na ako, grasya raga ko sa Ginoo. Nay imong pag-celebrate nay oh. Ayaw ragdakuha. Dakuha kay naraba kay pamilya. Sige lang nay para ni sa imo ha. Ah, Grasya makuha na sa Ginoo gi ka nay ha. Ako na uus na, ako na may nun maikog mo. Sir, Apa nay oh. uwi, sir. Sir, salamat, sir. Wala, sir. Naraba kay pamilya, sir. Sige lang nay, okay ra na nay. Naning-naning niya naman. Kaning bugas, sir, dugay naman ni mahurot. Dugay-dugay Sige lang nay, nanay oh nay. Nya kanu asa man ko magkita nga sunod nga magpasalamat ko nimo Ang importante na ang una nimo pasalamatan ay ang Ginoo ha. nya samtang buhi pa pud ko nga magkita ka nako sir. Ibili Nya di na lang ko magila-ila sa inyong ngalan sir. ibutang sa nang bugas nay kay Marandang ko sir. unsay ngalan nimo nay? Marandang. Ibutang sa nay, be. Marandang. Ibutang sa nay, sige. Sulpisya marandang Sulpis sir. ya manandang pila na edad nimo nay? 75. 75. Kuna pa nay unay. Uy, kanira. Ayo, sige lang. Kinasing-kasing ko na ang hatag sa imo nay ha. Ang kani, ang akong ipalit ani, ako sa ni panalangin sa Ginoo niya ipalit na ko sa makaon. Importante yun ni ang Muhalad pa ka na sa Ginoo nay. unsa man sir ako niya maghalad ko simbahan, Ikaw nay bahala nay. bisa gamay lang akong ihalad sa iya. Ikaw nay bahala nay. Unya Ug sa unsaon na ako nimo nay ha. pagkaon, di maagi man pasalamat. Nay, believe ko sa imuha nay kay sa tayo wala sa imong kalisod nay nagunahon na pa jud ka. Ug na kay ihatag gamay grasya sa Ginoo nay panghalad. Mo nay pinaka-importante na to sandigan nay ha. Sir, nga karon pagig ko mahibalo sir nga sa ingani ni abot na akong edad sir nga 75 years old. Karon pa ko nakasugat sa tao nga kinasing-kasing buutan nga nakasalig ako kaniya nga nakahatag siya na ko grasya sa akong sa akong panginabuhi. Ingon ana gananay basta maayo tang tawo nay na adyoy moabot buhon nga grasya. Ang importante nay magampo lang ta kanunay sa Ginoo nay kay ang Ginoo nay kanunay nagtan-aw sa tuwa nay. Tinuod na dahil sir. Ang imong apo nay muundang na pod, muundangay. Muundang sir. Grade 10 ra ba 3 nag-eskwela. Bright ra ba ang tanay mong apo nay? Iril nga, Iril Joy. Erel Joy. Akong apo sa 3 de eskwela, sa nasipit yapon. Grade 10 siya. Sige lang nay, magampo lang ta sa Ginoo nay na basing kaluyan sa Ginoo nay nga Oo, nay grasya sir. nga mo abot nay balikan ta kanay ha. Sir, wa man kakatuod sa amo. Tuoron ta kanay. Sir, salamat. Ang pagbalik nako nay bisag unsa na kasuot na inyong lugar nay basta nay grasya nga moabot nay tuoron ta ka. Importante nay na magampo lang ta sa Ginoo perminti nay kay ang Ginoo nay naglantaw na sa imuha labi na sa imong sitwasyon karon nay labi na nga digto ka gikan sa simbahan nay nagampo ka nga nay grasya nga moabot sa imuha karong adlaw nga wala ka nagtuon nay nga naitaw nga na ako na kit-an ta kanay nga ingon ana day imong sitwasyon. Sir, sa akong kalisod karon sir, Ginoo gid karon ang akong pirmi masampit, dili ko gid kalimtan sa tibok ng kasing-kasing sir. Ug kamo ikaw pod sir, nga karon higayon na. Dako imong pagtabang kay dugay na ni nako mahuro kini akong pagkaon nga imong gihatag karon. Ang kwarta karon nga akong nadawat sir gikan kanimo. Ako na gini makapalit og ganda. Bisag naulahin akong birthday, Pasko man gyapon karon. Ako gyapon ni agig celebrar sa gamay lang. Mag-celebrate ka na nay, mahalaga may. Oh, balag gamay lang basta kinasing-kasing. Sige nay, maura to na yan nay, amping perminti nay ha. Ah, madapit ninyong balay nay, kay hatod ta na lang ka. Kalisay tinago. Ihatod ta ka. Oh, anak pa. O sige, padali. Sakay sa kong motor nay. Ali nay.
So, mayong hapon buntag sa inyo mga ma'am sir no. Wa jud ko nag-expect mga ma'am sir nga malabyan ako si nanay nya. Mao di inyong balay nay kana. Dali nay. Ali agto ta sa inyong balay nay. Sige lang. Lang gani kani. Muna ang kusina. Mao na imong kusina nay hala kalapok ba na nay. Lahog na masin kana lapok tagatuna dasmag ko. Kita na kay kan pag mga lamok mo ni sir. Mo ni imong balay nay. Pero lapok ka na kayo. Basta mag-ana akong buta sa ibot, magasmag rin ko. Pwede man kalapok na, o ka na. Muni akong ihigdaan ng skanhi. Nagmama ako lamok. Naang siya, nahugmo na. So, sino, kinsa man ganitong ganahan mo tabang ni nanay mga ma'am sir no? PM lang mo sa akong Facebook page. Muni ang abuhan. Nang mata, nakuha kayo, idungag na ko, hangin, niya ang mga asusong mataw. Lapo kayo sir, wala, katumba-tumba ko, ang butas lagi ko tubanaw. Sir, isa lagi ang ipangayo sa Ginoo sir. Matulungan unta ko, isang pagi sa akong tinuyanan nga. Bisan ko sa pagtambak, way makaayuda tungod kayo. Wala gid ikagasto. Wala gid akong kusina sir, makadungag ko. Ug mo nang abuhan, di ko kani kaya giantos ko lang para makakaon ko. Muliho ko sir. Kaya ulit mo ko muliho sir, mapatay man ko gutom. Mabuhi pa ang tako sir, uli ko muliho, mamatay na lang ko sir. So, ang gipangayon ni mo sir, nga ikaw lang yun ang bugtong na kong paglaon sa kong kinabuhi. Nga samtang buhi pa ko sir, napakoy kinabuhi. Matabangan ko nga, makapuyo ang tako ko nga, dili nga ng sitwasyon. Ngayon time, pait kayo, ang kong kainitan. So sa may maayo sir, nga paagi nga, masulbad sa po ginagmay akong problema. Sa aligni mo sir ang tanan. Sir, ampo na permit ko sa Ginoo na ya. Nagkaani naman di ka sa akong pinuyanan. Unya, dili ba tinuod ang akong pinasingkas nga pangang iyo pagtabang. So ang tao, agad mo dumili, bisang matulungan, pa mo dumili ang tao. Hindi ni kinasingkasing, diligid makatabang sa imo. Kung kwarta lang ang ilang ipalabi. Matabangan mo day kasi kung ang tao, kung kwarta ang ipalabi, dili ang pagtabang sa iyong isikat tao. Nay, God bless sa imo nay ha. Oo. Amping perminti nay. Oo, sige sir. Nalagi hapon Ginoong nagbantay na to, kanhi manggit kasi. So mga ma'am sir no, kinsa man ganitong gusto mo hatag mamay nanay bisag kamay dako na kayo niya kalipay mga ma'am sir. Salamat sir. God bless sa inyo ma'am sir. Merry Christmas. Pati na pa Nay, dili na may magdugay na ha. Magto sa may. Una ako. Amping perminti nay. Salamat sir. Salamat sir. Nay, salamat kayo nay ha. Amping perminti dire. Sir.